Gihapon sila na papareha na imuhang imong din sa imuhang lipuy-ano. Hindi Di ba? Ay, ganito kayo. Consider nato si Ma'am Belen Bituda sa La Familia Resort Tabuelan. Uy, ang pagkaayo, no? Ma'am Belen Bituda sa La Familia Tabuelan. Ano ka? Mana, ito sa yung best kami si Kuan. May Bintoy. Idol si Michael Bintoy. Pila may kuha na niyang beach, pila may install sa Di natin. ba kanubuan ko ta? Tama ba? Kami totoo na niya. Ma'am Belen. Ang dami sa mga tagsatag sa pamilya. Ano ka na Guys. Bintoy? Kailangan niya kung kami yung Pamilya. Mangita ka. Ang dami lang na silang mababay ka. Ang dami kong happy. Suot mo sa ako igagawa si Marlon Cabrera Bernadette tungkol sa imong kaayo ni Bambina. Oo ba? Oh, no comment. Kaya balis basta buila, nito pinagdagdag nila. Oh, kano rin pala nila dagat? Walang buwan, ilaw. Marabilia na, nagkakuha ka na Michael Benz. Layo-layo lang siya, no? Pero sige lang, kayo naman kayo. Para sila dagat. Naman kayo sakit, ano? Hindi bang, tamis-tamis para ko, no? Tamis-tamis para. No comment. Basig. Lapa lagi ka, Mike.
Pangit ko rin yung limpyo niya kung tanong. Para magwapa ba? Iwat na ako ba? Buyag lang. Anay lang guys. Uwan man gud gabi, pisik man kayo. Kan kay bus, ani ako gitrapuhan. Hi be. Kamu diha laba, nya ako sa diri tanom. Akong gitrapuhan kay daghang kay pisik sa yuta. Michelle, so sa nasunog sa init. Ating pagkaluoy. Masaha na lang kung uwan-uwan na. Kayo kuan sa init. Kuan pa sa kwintas pa. Pa, kung magpahima ko, kuan pa ba? Katre. Mahurot, ang katong gamay lang ang katre ko, tubantay ka itong ilaw sa katong ako, lauting. Oo. Pagwatan siya ang gamay niyang katre para rin sumay kawa sa abos. Para gamay lang. Ako, ma. Okay lang. Ako, porto. Paana lang gani. Oh, yo, bibigyan. Ako, porto. Hindi ko sa katre. Pwede lang. Ako, batong plywood yun. Unsa nga plywood imong paliton ba? Report? Ang 1/2 isa din sa ang may mag-istorya. Ayaw ka, nagkaamon ta. Ano? Tagana mong nahihay kaya. Puno ng pinadra. Ato man akong agi. Lo! Nabot naman dito. Videohan niya si Winston te. Supon. Kana digeng na akong bakakon ton, di ba magkadugay mo balito ka na imong gipatungan. Nang patang siya. Baniyaran siya nga si Tananaw na mayay. Isyo sa di ko tao. Unsa nga report imong ikuanday imong report imong buhaton? Baliton ta nako ni ulay sa ko. Kay basik palit ta kong report mo ulay sa ko bigya. No, Basik di mao. Okay ra. karon makaron. Adi ni mahurot gani kay pilar may Catherine Inday gamay ra man. Gamay ra ako imong antong. Matako ko, dako. Unya ang saog usa may saog to 1/4 lang o kining kuan. Kanang Kira 1/4 di balik. dili butang lang saog. Kalitan na nimo lubela ibo saog to okay ra. 1/2 lang. Kuan ka buok. Kining tulo lang ka kay gamay ra ihara man ka usara. 36 size lang ako kanang 8 lang tulo ka buok. Kay daki mapo Okay, mana. Mas dako gasto, mas dako gasto ang kuanday kanang karim kaysa paano kining plywood imong gamiton mas dali ra sad nga buhaton ang plywood niya kun kay butangan mo nagpo